Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 9 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulo ug upat nga Domingo sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 25 ngadto sa 30. Unya si Jesus mingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.